Hayag soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon. And gusto na ko i-share ang kini nga pulong sa Ginoo. It because the word of God encourages us kung unsa jud ang iyang kamaayo sa matag usa sa atoa. The reason nganong ga-share ko sa pulong sa Ginoo, no, para ipaila sa imuha kung kinsa si Jesus. Ang atong Ginoo, siya ang maga-encourage, gahatag sa ato og kanang confidence sa matag adlaw, and also siya ang magahatag sa ato og kaluwasan. And ana ganang pulong sa Ginoo nga makita sa Mark chapter 11 verse 23. Ana siya, ug timan ikini, magkahimo kamo pagsugo ni ining bungtura, maalsa ka og maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. The word of God, no? And kini nga verse dili ni siya ingon nga literal, no? Nga kaya nato ibalhin ang kanang bungtod nga maalsa ngadto sa dagat. It because walay makabuhat ni ana, which is only God ra jud. Pero ang kini nga verse naa siya kanang illustration ba? It means kini nga word illustration kini sa atong kinabuhi. Kung unsa jud ang atong pwede mabuhat sa atong kinabuhi nga aduna tay pagtuo diha sa Ginoo nga walay pagduha-duha. You know what? In this verse ana siya makahimo tag kanang pagsugo sa bukid nga maalsa siya ngadto sa dagat, which is about siya sa ato ang life, no? Kung atay gusto nga pangayoon sa Ginoo without doubt, kanang walay pagduha-duha, no? Idubananta sa atong pagtuo sa iyaha. We know nga ang atong request sa Ginoo nga i-grant niya dayon, it because nasayod siya, no, pinaagi sa ato ang pagtuo, mao ni ang kanang dako nga kahimuan. And this verse dili ni siya literal nga kung sugoon nato or sultion nato ang kanang bukid, no, nga moalsa sa dagat, magsunod siya sa ato ang sulti. Dili na siya ginaingon nga kana nga pulong is literal, but that word, no, gina-emphasize niya about sa ato ang life. Gina-encourage ta niya nga dili ta pwede mag-discourage sa kining verse nga makita sa Mark chapter 11 verse 23, no, nga if muduol ta sa Ginoo, we must need, no, nga kanang walay pagduha-duha, we must need sa kanang pagtuod jud sa iyaha nga dako dili gamay. Mao na kanang pinaka-importante. And natin ka nang matun-an sa kini nga verse, no? In our life right now, we know dagan kayo tag ka ng mga doubt sa kinabuhi, no? Dagan kayo tag mga failure, and sometimes maglisod tag duol sa Ginoo. But kini nga verse gina-encourage ta niya, if we seek, no, sa iyaha, kinahanglan nga magiging honest ta, and kinahanglan nga wala tay pagduha-duha sa pagduol sa iyaha.